Hello ka mga nice people, I'm back. Suniat kita sa gawas kay mangita kita og putput para atong sakyan. Kay muadto kita sa market. Nagbalita na raba sa TV nga ang sibuyas kuno nagmahalan. So ato pong i-check kung unsa kamahal ang sibuyas Bombay karon ang presyo. So ni ana ang putput atong pagasakyan. So musakay na unta ko og putput. Takay nako milabay ang usa ka pared. Sa dihang milabay na ang pared, dihay nangit sa og kalendaryo. Arang katawa na ho. Pagkikuha sa mga kalendaryo nga naay kauban nga fistawil, kauban na ho ang among silingan si Junji. Sabihan ho katawa kay gidaginot na ang fistawil ug ang kalendaryo. O maora to nga ang inyong lingkod nalangan. Tara na, paingon na ta sa market. Kay human na ta nakakuha og kalendaryo og fistawel. Hello ka mga nice people, ani ana ako sa market, sa section sa mga prutas. Ug may diretso na ako sa akong suki sa mga prutas. Ug pag-abot na ako, gipangutan ako sa akong suki kung 13 ba ka prutas nga akong paliton. Ug miingon ko nga dili lang, kay sayang lang kung mupalit ko og 13 ka prutas nga dili na mo makaon. So mao to nga namili ko sa mga prutas nga among kauno. Arang daghana kaadyo ang mga prutas karon, labi na sama sa mangga. Sama sa mangga, hinlabihang daghana og hinlabihang guwapaha. Ug uban pang mga prutas nga nangguwa nga dili kasagaran nga tinda sa mga prutasan sama sa chikos, tisa, kondol, ug uban pang mga prutas sa kay tungod kuno, apil kuno na sa 13 ka prutas. Ang ako, wala ko nagkumplito og 13 ka prutas. Kay ang importante nga makauna mo ang prutas. Nalingaw ko sa mangga ang gapaha. Hashtag tindira ang gapaha. Nagbuaw, hindi manigay ka ng unjong mangga. Rabaw sa ikson na ni Clarita ni? Aw. Kada usan na nay presyo. Oh, nakitugod mo itong ano. Kari 18. Kada usa na presyo para dili mawa. Mangga pod. Mangga, pila man. Naghanap yung mangga. Hingabot mo din na Oh. Pinya. Pinya usa ra ka buok. Oh. Pinya, piliin ko. Kanilang di pa hinog. Balik-balik magos mangga oy. So, Nanganak naman. 7. 2 kilo. Ito ka mga nice people, pag humana ho og palit sa mga prutas Oh my God! Gikinahanglan, ug miadto nako sa vegetable area sa mga panakutan. Pag abot na ko ngadto, akong gipangutan na dayon kung tagpila ang kilo sa sibuyas. Miingon ang tindera nga tag 550 ang kilo. Ug dako-dakong pagkasya kay hilabihang mahala. Samantalang sa una, nga wa pa ang Pasko ug ang maabot nga nyunyi, 200 raman ang kilo. Samantalang karon tag 550. Hinglabihang mahala na gadyod. Hingingon ko nga dili na lang ta ingani magsibuyas ug magluto. Ano na to ka mga nice people? Ug wa tay mahimo kundi mo palit na laman jud ta kay gikinahanglan sa atong pagluto. Atas. 160. Broccoli. Ang broccoli. 350. Ang bagyo beans. 140. Kari ang kule. Magya po tayo, 350. Okay. Carrots. 100. Okay. 140. 140. Kani. 120. 120. Arang bisiha sining usa oy. Ikaw. Dere day. Diya sa dayo mong kuante. Oy, Kaya katubang nabili ni mong sagot, bagi-balik ni mo tino. gibalik na ho. 158. Balik na lang ko kay wa ninyo ihatod. Asa lagi mo dapat kung nay mabilin At pa? bang sa north. Nga Ang tindahan. Ang imong kuan? Mm. Tindahan? Dili tindahan, ako Pinoyanan. Papa ang tindira. Basta pare. 63. Hingan to ba dyan ko speakers ang palit ko? Itlog pod. Ang kare. Hindi na, te. Ha?
150. Oh my God, nagmahala na ang mga paliton karon paingon sa New Year. Sabilain. Maura, pila na lang tayong kuwang. 80. Okay na to ang sibuyas. Okay na. Oh, 550 ang kilo ang sibuyas ngayon. Nagmahala na ang paliton. Di, karon na lang na katagan. Og nag-enjoy ra pud sila sa akong pag-vlog kay aron kuno makitaan ang ilang tindahan sa akong vlog. Og daghang salamat sa ilang pag-cooperate sa akong vlog. Og Mabalitong komplimensito. sa dihang miuli nako, akong gihapit si Ate J Malusano. Ako siyang gipahay sa akong vlog. Og nalingaw kuno siya sa akong vlog. Matud pa niya nga makatawa kuno siya kung i-apil nako og vlog ang akong bana. Og sa dihang gihapit na nako ang akong prutas nga pinalit sa akong suki og gihatod ko sa iyang ana. Og ako mao ni ka mga na-staple miuli nako o tanaw ka mga na-staple arang daghan na kaadyong mga prutas nga naglaray sa nanindahay. Okay, maura to ka mga nice people, akong chismis. Happy New Year. Bye-bye. Hapit ko sa kuan kabilin. Thank you.